Isa pa man nagpangsit isang umaw. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Boy. Oh, nalang basta sa ko na. May yun na kabasitik ka na. May atay. Pero saan ni boy, yung ibad-ibad ako ba siya na yan? Natural boy. Basta na pilayan. Marad boy. Boy, patag ng gibalay. Patag merinda, dasa jay. Boy, imbis na man ay. Tayo rin, bilisan ta. Isa pa man nagpangsit isang umaw. Sikat yan ang dagkit. Nakalireklamo ka. Sikat sapit yung mga virgin tingiwat ko. Kisti sa bam. Nagbayag na virgin tangiwat mo. Ano? Magkapatamanan. Madi ah. Kurang na nakasulitan ba? Supay ah. Nakaturog lang ko doon. Tapi gamit na. Paano tangat ang masasulitan niya na?
Madi ka madanagan. Makasulit ng tulad kanya dagayay. Nalengtod to ay pilaitan. Ha? Nagsayang ay. Namalmalot ako matiyang. So kaya, pagkakatong tayo madilam ko ajay. Mulang kapit na. Hay, bulo-bulo ti abo na kanya tayo saksakan na. Ha? Madi ko patorito ko mati makapupuot. Talaga, bumbak na bumaway. Adi nga ako, nakaturog ka. Diyalam mo. Sipot-sipot ka. Basta pusa mo lang ajay. Hindi na din nalang pagsulsulputan na. Tama na ni, speaking of pusa. Tajay, pagsubli pa ajay. Lapanan na dyan nga tao. Tapok. Ay, po, dinak pa lalaki. Bak, may misa mo toy. Pwede ka duwam. Nabayag ka na ikalay kadwa kon Pero no makikita ka tarupam dati malaglagip ko nga kayong ingas mo. Sino? Artista bata? Maday, ngin ko ajay. Animals ajay. Animals? Nagkaro kamot ten? Man, ngim madik malagip ngamin eh. Ngim basta nakitak tatay. Alarang nga sunggong. Nagkadayumat. Madi mo siguro nga kaldeng. Tao mo barbas ko na eh. Ay, bunya ya. Uray kasla tinuno nga aso, kit alanganin eh. Anong akod nga eh. Madi mo siguro nga gerap eh. Ta madi mo atid dugat itingid ko. Ano namin nanin? Lagi pa ma. Anya. Ito na eh, nagkitam. Po na yung matan. Tarsier manan. Sumadi mo itagin inanday di rupa yun eh. Takil mo lagat na o. Kadakil mo lata mo lagat mo. Yan taman. Nagkadayumat ah. Nagwapo na nga kalakyan. Hindi madi, nga mo kayat. Artista nga ruti kang ingas mo, ni Kwa, ni Balong. Balong? Sipya. Madiginin na dejo ko pa me. Yung nagagwapo na basit kanya na. Mabalin mita ko Ububing ka kanya na eh, nga di lakay. Ngam dyan lang mo, no sino nang angdod kanya yaw. Apay na ang dadato lang lang ako na yan. Sobra kamit. Bagbaga lang madya makikita. Kasano amin na eh. Nabiyag ka pa ilaing na eh. Kaslang ilawin ka pa eh. Ay, apaw. Nagdalos na gamin lamis tatay. Siyempre na lang si Aja eh. So tindak talaga tingilaw. Sumagam naglangsi ka oh. Ngim madya langsim, sa bala angot na. Nagasong rocks. Sa bali lang ata pinagangot mo. Nagadan tumagamin dot-dot na tagong mo na eh. Yan tumagamin barbarbas. Ating orti bagbagada nga mayat eh. Ngamin, dasarapan nati tapok. Madik nga masuloy nga amamin no ka. Kasjay. Huh? Kasdi ka na oh? Di ka mamati, di haan. Kawing gayam, apay ka di ka kadwam. Ayan dan, nabiyagda pa eh. Tumukha niya da. Didak sa magamin kahit kaduan. Matita kayat nga kadwan. Taapay mait. Kamumang kanya da. Pagkatapos ko suda tulungan, sakpay ti aramidin da nga dakos. Baka nga man dati narayod mo kanya nga madi ah. Sak, grabe naktima de. Ang aramidik lang mo di paglintigan ah. Baka kurang bay kanya da. Dapat taramidan pa nga may najiday ko ah. Pagsarmingan. Pagsarmingan. Pagsabang drama mo aji bagbagamon.
Di upis ti sabam, nabutan pa yajay pagsarmingan. Lakay ka nga ro din ah. Mumpay nga ro na di may isa. Ay paborito ka di dubingak. Kaya di ako ay si Bimbo. Nagpait kanta na dyan. Kasi di kanta na dyan eh. Ako ay si Bimbo. Palaboy-laboy sa kanto. Wala akong nanay, tatay, ate, kuya, lolo't lola. Ang mga day.